Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Mo'y buhing saksi ko noon sa Kaminard. Mapatay ta ginoon niya ka. Nagpataka ka lang, sulti! Bayot ka, Minard. Huh? Bayot ka. Hey, Sofronio, pakita na ko. Kay golgolon ka ng obol-obol mo. Simple Queens. Ha? Kaya. Bye, Minard. Gipaboran ka lang si muswerte tawana ka. Apan mamatay ka lang gihapon. Ug mapukan ang inyong kulto nga tinukod pa sa katiguangan mong mga Benavides. Mahimong mapukan man kita, apan dili sila makapaniguro nga maila na gyud ang kadaugan. Malipayon akong mudawat sa kapildihan. Uban kanimo amahang Varsino. O bisan gamay, wa gyud ako magmahay nga mitapon ako nining imong gipangamahanan nga kulto. Wa gyud ako magmahay, amahang Varsino. Kumusta naman ka, Dumaki? Okay ra gid kayo ko ng ingrasya. Naara di ay kadiha sa karaang bahay sa mga Benavides? Oh, mauyod. Kaya nagpaligon pa yung taon ko na. Wow na kumukuyog sa ilang mga lakaw ni Dong Jumari o Miss Chrisia. Nang lakaw di ay sila? Oo, nang. Nasa na importante kayong gilakaw. Dumaki, Ngano nang ingrasya? pag-amping na baya jud ing taon. Makapila na baya ka madisgrasya diha sa Latiera, ha? Ipasali ko ka na ni mo nang nga mag-amping na gyud ko. Kana, mao ka na'y maayo do. Nang ingrasya, matirang matibay. Oo, matirang matibay, Dumaki. Bay nang ingrasya. Bye, Dumaki. Nang lakaw di ay kuno sila si Dong Jumari ug si Miss Christian. Ay, Diyos ko. Ayaw in taon pasagdi ang akong alaga nga si Dong Jumari. Ayaw in taon itugot nga maganoy siya sa iyang amahan sa kulto nga nagampo ug nagsimba sa ibong kaaway nga si Lucifer. Ug baniin taon ug iyahi ang mga matarong. Unsa nagtuyok mo na ako, Senyor Supremo? May plano ko alang sa demonyo nga Marcelo. Mao ba? Atagan ko siya og misyon. Ipalapa ko kaniya. Sila si Barceno og Sofronio. Makahimo ka siya sama sa nahimo ni Darwin? So yan gani. Ug kun mo palpak, bahala siya. O sige, tistingan na tong iyang abilidad. Kasing-kasing beso sa kademonyo ang naa niya. O niyang gabi, ihatod ko siya sa dapit ni Barceno. Sige. Ato na ko sa Marcelo sa sikretong lawak. Akong ipakondisyon alang sa umaabot na ining misyon. Parayo lang, Tarsila. Barceno, wa magsilbi ang kulto nga tinukod sa amahan mong si Bersamin. Naitigo ang babae sa may gate. Maya, nagpaantaw din sa suod. Doolon ko siya. Kinsa ka? Ug unsay imong tuyo? Sir, Muot-on ka kung
Ang ikasulti bisan hain kanila ni Ma'am Rolaida o ni Tarsila. Ni apa man din mag-alagad si Tarsila, dili ba? Oh. Pero pagpaila, kung si Kinsay ka. Guniyang, Gunyang. ako ang mananabangan nagpaanak ni Tarsila sa iyang managkaluha. Oh, managkaluha. Kaluha ang anak ni Tarsila. O sir, og kung mahimo unta, buot akong makigsulti kanila ni Tarsila og Ma'am Rolaida samtang buhi pa ko. Oh, nainteres ko sige panulti mo karon. Dali, suod nga rin. Kaniyot kaablihan ko kining gamay gate nga putaw. Ah. Dali, suod. Ay, salamat kaayo, sir. Kinsa ka magyod man na. Kinsa man ka? Wa gyud ko makaila nimo nang. Ako si Gunyang. Usa ka mananabang. Ang nipaanak kanimo, Tarsila, sa imong gihimugso nga managkaluha, 20 ka tuig ka pina ang nakalabay. Ma'am Rolaida, ako kadong nipasagop nimo sa batang babay nga masuso. Usa to sa man nagkaluha nga gihimugso ni ining Tarsila. Sa Dili ko mahimutang nga magunahuna. Nga naay tinaguan, nga wa na ko ikasultis mga hingtungdan ang kamatuoran. Tiguwang na ako, og hapit na mataliwan aning kinabuhiya. Kung mao ka na, sinagop mo di ay ka na si Iha Krisya. Bernard, Mao ba lang nga, Rolaida? wa ko kinidama nga mahitabo. Nagtuog yun ko, ug akong ikatago ang kamatuoran. Ug usapan sa, wa ko magdahom nga anak ni ay ni Tarsila ang batang masuso nga akong gisago. na makakatiguang. Bakakon ka. Babay og laki ang managkaluha nga akong himugso. Mo na imo gisulti dili ba? Oh, apan namakak ko. Giingnan ko ikaw nga usa ka batang lalaki. Tungod kay namulong ka, nga kung batang lalaki ang ikaduhang ihimugso, imong ipanghatag. Kay batang babae mao ang imong gikinahanglan. Og si Ma'am Rolaida, nangita sab siya og batang babae ni adtong higayuna aron iya kining sagupon. Og mubayad siya nako og dakong kantidad. Si Krisya. Si Miss Krisya. Siya ang gihatag ko nimo aron ipasagop. Dili niyo sa kabatang lalaki. Pasaylo ako ninyo. Mahimo nga mamatay na ko. Kayuman ko naman, di kabot siya ang gitipigan nga kamatuguran. Mapatay ta katigwanga ka. Mapatay ta gid ka. Ayaw, Tarsila! Ayaw! Senyor Millard. Sa ato pa, may kalimbigitan sila si Brina o Krisya. Sa usag-usa. Kaya ba nagkaluha maday sila? Oo, sir. Ako ang buhing saksi ni Adtong Tungura. Nga gipagkatao ni Tarsila ang managaluha. Og ako, mauusam ang buhing saksi. Nga gisagop ni Ma'am Rolaida ang usa sa managaluha. Pulo sila mga babae. Parehong maaniyag kayo nga mga batang masuso. Wa maliwat sa Gusto na, ilang Tiguan! inahan. Husto na! Sige, sige. Mahimo ka na mo pauli sa inyo, tiguan. Lakaw na. Oo, sir. Og usbon ko ang pagpangayo kaninyo, pasaylo. Tarsila, Ma'am Rolaida.
Sige na, makalakaw ka naman na. Abi mo, mama. Mas katuhuan pa nga ikaw ang inahan sa managaluha. Kay guwapa man ka. o Gusto na lagi Miss Asia. tiguang! Ego na ala! Wisit ka, magkalagot! Miss Grisha, Uwa ko magtaon. Bisag sa huna-huna lang, managsuon mo di ay ka. O managkaluha ba yun, Tabrana? mao di ay nga gaan di kayo nga akong buot nimo. So kasawa na pa lang natong panagkita. Pagagsa ka, friends! Ako sa Grish, pag-aksa ko. Grisha. Karon nga nasayod ka na sa kamatuoran. Hinaot pa unta nga makapasaylo ka na ko iha, Krisha. O dili sa puta mausap pag imong tinagdan nga rin ako. Diligid ko mausap diya ni mo, mami. Kay dako paghihapon kong utang kabubuton ni mo, ma'am. Salamat, iha. Igo na kayong imong pagpanginahan ako, mami. Bisan og dili ikaw ang nagdana ko dinis kalibutan. Iha, Krisha. Christian, anak, makadawat ka man ako nga imong inahan. Bisag sa huna-huna lang, wa ko kinidama. Usa ka batang laki mo'y akong gipagita. Isip mo'y kaluha ni Brina. Pero ni ka di ay Christian. Usa di ay ka batang babae. Ang usa na Kabaga ninyo! Kabaga! Pagtawag ko ambulansya! Ano ba na sa ospital? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!